Nalantawan nga mas mudako ang income sa kagamhanan sa lungsod sa Tudela, pinaagi sa pagpalambo na sa Kapitolyo sa Hagutapay Wharf sa Barangay Puerto Bello. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo nihatag og 2.5 milyones pesos nga financial assistance sa lungsod sa Tudela dito sa isla sa Camotes. O gamiton kini alang sa second phase alang sa pagpalambo sa Hagutapay Wharf. Naglakip kini sa pagpaayo o pagpalapad sa dungguanan. Matud ni Tudela Mayor Greman Jojo Solante, ang Phase 1 sa maong proyekto gipunduhan sa ilang lungsod og 2.5 milyones pesos nga gikan sa 20% sa ilang development fund. So mo ni nahimo po ning 2.5 nga kahumanan sa ramp section, 18 meter width na siya. Nga lower ang iyang approach kay og maghunas di maglisod ang mga pasahero from Pilar. Niadtong Mayo 4, gisubhan ni Gobernador Gwen Garcia uban ang mga opisyal sa Tudela, pinanguluhan ni Mayor Solante, uban sila si Bukal Andre Red Duterte ug Miguel Antonio Migs Magpale ang maong proyekto. Matud ni Solante, importante kaayo ang maong pantalan kay anhi magdungguan ang mga pump boat ug gagmayng di pasahero nga barko padung sa silingang lungsod sa Pilar ug padung usab sa silingang lalawigan sa Leyte, paingon sa Ormoc, Palumpon ug Isabel. Nagkanayon si Solante nga kasagaran sa ilang mga mag-uuma o gikan sa silingang mga lungsod sa San Francisco ug Poro adto itumod ang mga binuhing hayop sa Ormoc kay mahal ang presyo didto. Muagi sila sa Tudela kay anaa man himutang ang Provincial Veterinary Clinic sa Barangay Calmante. Ang kagamhanan sa Tudela ang nagdumala sa Hagutapay Wharf ug nagsilbi kini nila nga economic enterprise diining kita ang lungsod sa operasyon niini. Tungod sa pagpalambo sa gobernador sa dungguanan, nalantawan sa mayor nga mag-inganyo kini sa ubang shipping operators nga maghimo og biyahe gikan sa ilang lungsod ngadto sa ubang mga lugar. Kalau sige no, kita na ang LGU may nag-operate nini, kay kita may nag-maintain, nikita na ang ato ang Hagutapay Wharf. So, economic enterprise. Economic enterprise gyud ang atong direksyon niini atong Hagutapay Wharf. In fact, ang port handling, ang stevedoring, gi-manage sa LGU. So, lipay kayo ang mga port handlers kay nana sila SSS, sila PhilHealth. Samtang laing 2 milyones pesos ang gihatag ni Gobernador Garcia alang sa Tudela nga matod ni Mayor Solante gamiton sa ilang lungsod sa kasikbit nga luna sa dungguanan nga ilang tambakan og yuta aron makabutang sila og concrete dike. So dako kayo namang pasalamat nga ang atong gobernador tan-aw po sa kalambuan nining atong lungsod labi na dinhi sa Barangay Puerto Bello. Sheila Gravinez, Balita sa Subo.